Giila ug gipasalamatan ang upat ka mga empleyado sa Mandaue City Hall nga miuli sa bag nga adunay dakong kwarta. Sa sesyon sa City Council, giila ang upat ka mga sakop sa Civil Security Unit nga nagtrabaho isip building guard. Niadtong Enero, aduna sila'y nakit-ang bag nga nahabilin sa sports complex. Adunay sulod nga gibana-banang muabot sa 1 million pesos nga nasayran nga pangbayad unta sa mga business tax sa one-stop shop nga nag-operate ni atong higayuna. Wa sila magduha-duha nga makig-coordinate aron mauli kini sa tag-iya, hinungdan nga gipahalipayan sila sa konseho tungod sa ilang pagka-matinud-anon. Duha na yung milk bag niya, basta iyang gihubo, iyang ibutang sa bangko. Okay. Kaya nasa i-permahan niya, bayad ko siya. Nakalimot ko nung siya kuhag balik. Mga magiging ang among isuldan, public servant, kung sa atong trabaho, ato lang yung buhat, kung di lang itang buhat, hindi maayo.